Himuuna nga barangay-based ang kanhi school-based sinulog sa kabataan karong umaabot sinulog sa Sugbo, Philippines 2024. Lain pang kabag-uhan niini ang pagpahigayon sa sinulog sa kabataan sa lalawigan ug dakbayan sa lain-lain nga adlaw. January 13 gitakda ang sinulog sa kabataan sa lalawigan ug January 14 alang sa sinulog sa kabataan sa dakbayan. Gibutyag sa Executive Director sa Sinulog Foundation Incorporated, Elmer Jojo Labella, nga padayon sab ang pag-renovate sa venue sa SRP. Misaad sab siya nga mas hanay ang pagpangandam nila karon itandi sa niaging sinulog. Ako rin ikasulti anang bahina, we are better prepared than last year, no? Especially with what happened, the experience, and mga ato nang nakitaan ang mga flaws as to the preparation and set up ngadto sa performance area. Usa sa mga pre-sinulog activities nga gipasiugdahan sa SFI mao ang sinulog sa Sugbo, Philippines 2024 TikTok Dance Challenge diin mamahimong makadaog og 5,000 to 20,000 pesos ang mananaog. Makita sa inyong screens ang mechanics o criteria for judging sa maong kompetisyon. Sa habig sa Cebu City Transportation Office, ilang nasayran nga dakong hagit sa mga mananaway sa sinulog ang parking area sa SRP. Gani aduna na sila'y giandam nga luna aron pagahimuong designated parking area sa mga bisita o gustong motambong sa sinulog. Plano sad nilang ipatuman ang road widening sa mga connecting streets sa SRP, ilabi na dinha sa bagsakan sa SRP ug El Prado Road. Kay naa naman ta sa SRP, we would want to emphasize nga naagyud tay daghang parking areas. If you have observed, gisirad-an ang ato ang Bagsakan Access Road. It is being prepared right now for the future parking area for the spectators. Gawas niini, nakig-alayon sab ang CCTO sa mga private establishments, ilabi na sa mga duol nga malls sa SRP nga maoy mamahimong pick-up points sa mga bus nga i-deploy sa CCTO. We want these malls, these establishments to be the point of origin of our buses that will be deployed. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.